Mayong buntag. Salamat sa inyong mainiton nga pag-alagad. O salamat usab sa Dios nga nakahimo ta karon sa pag-anhi tungod kay gitaggiyahan kita niya kanunay. O mo giingon nga siya nagpabilin sa tuluan ni Kristo, siya panag-iyaman samahan og sa anak. So doon na kitay Dios. Exit lang sa mga uban nga nakailag Dios pero wala hari sa Dios. Simple lang mga igsoon, inaana ra ang pagsabot. Dunay kitang tanan dunay Dios. Apan lahi ang giharian sa Dios. Ang iya ra gingharian. Ang iyang giuluhan ang iharang iglesia, no? So diyan nato maklaro mga igsoon. Sa mga kaigsuonan nga wala diri, kita manghinaot sa sunod higayon nga naana unta sila, waon unta ang mga babag sa ilang pagpangalagad, ug moalagad na unta ta mga igsoon. Tungod kay kung giingon man kaniadto nga ang panahon, ang paduol, pagbalik sa Ginoo haduol na. Kung sa pagkakaron nga daghan na kay kalimaton. Ug ang atong